Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ano ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao? Gisaway ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte si Justice Secretary Laila De Lima kalabot sa pagdumala niini sa kaso sa giingong rice smuggling king nga si Davison Pangayan. O gipakita sa kapulisan sa Rehiyon 9 ang ilang robot nga gamiton paghiling og mga eksplosibo. Nakakita na ang municipal government sa Palo, Leyte ug duha ka lugar nga himuong permanent relocation site alang sa mga nawad-an og panimalay sa lungsod atol sa bagyong Yolanda. Anaa kini sa mga barangay sa Barayong ug San Jose nga nahimutang 3 kilometros gikan sa town proper. Matod ni Palo Town Councilor Wilson Uy, angayan ang duha ka lugar nga mahimong relocation areas tungod kay layo kini sa 40 meters no building zone nga gimando sa national government. Ang 40 meters no building zone mao ang anaa masulod sa 40 metros gikan sa Baybayon. Tuyong gimando ang no building zone aron kalikayan ang nahitabo sa bagyong Yolanda nga mibanlas sa mga balay nga anaa haduol sa Baybayon. Moabot sa 700 housing units ang tukuron sa duha ka relocation areas. Mupadala og laing humanitarian contingent ngadto sa Leyte ang Zamboanga del Sur Interfaith Forum for Solidarity and Peace human sa ilang malampusong relief operation sa nanlabay mga bulan. Si Jong Cajon adunay detalye. Jong? Mencho, niadto lang Biyernes miabot ang third batch sa humanitarian contingent sa Interfaith Forum human sa ilang napulo ka adlaw nga misyon dito sa Leyte. Ang contingent gilangkuban sa 60 ka tawo kinsa mitabang sa mga biktima sa Bagyo Yolanda, pagtukod sa mga balay ug pag-ayo sa mga Pinoyanan dito sa Eastern Visayas. Gisakop sa grupo ang barangay Kandahog sa lungsod sa Palo, Leyte, usa sa mga dapit nga grabe nga igo sa bagyo. Matod sa Information Officer sa Interfaith Secretariat Fay Reyes, pula ang napulo ka adlaw nga misyon. Busa ilang giplano ang pagpadala og laing batch sa humanitarian contingent. Sagad sa maglangkob sa contingent, mga panday kinsa dako kayo og mahimo pagtabang sa reconstruction sa mga balay. Ilang og gipanguluhan ang contingent sa mga interfaith convenors nga sila si Bishop Emmanuel Cabahar ug Sultan Magid Maruhom. Mencho? Daghang salamat Jong Cajon reporting gikan Pagadian City. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gatusan ang mibakwit tungod sa landslide sa Balamban, Cebu. Sa Sunstar Super Balita, kapin sa 170 tons ang nakolekta nga basura human sa Sinulog Festival. Ug sa Cebu Daily News, giawhag sa mga judges ang mga contingent sa Sinulog Festival nga musubay sa basic Sinulog steps. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, ginganlan na ni Davao City Administrator Melchor Kitain ang 5 kakawani sa City Treasurer's Office nga giingong mibulsa sa buhis sa syudad. Sa Bandera Mindanao, midaghan ang mga mibakwit sa Compostela Valley tungod sa pagbaha dala sa low pressure area. Ani asab ang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, unom ang patay sa usa ang missing sa Northern Mindanao tungod sa pag-ulan dala sa low pressure area. Sa Western Mindanao, gitulis ang usa ka bus sa Zamboanga, Sibugay. Sa Caraga, nahulga sa pagbaha ug landslides ang Butuan City ug Agusan provinces tungod sa ulan dala sa low pressure area. Og sa Davao, nagsugod na og operate ang 15-megawatt heavy fuel power plant sa Tagum City. Mukabat sa 7.3 million pesos ang danyo sa duha ka sunog nga miigo sa Pagadian City ug Dipolog City sa Zamboanga Peninsula niadtong Domingo. Sa Pagadian City, nasunog ang 4 ka residential houses sa Purok Upper Lumboy, Tuburan District alas 11 sa buntag.
Gibanabana ni City Fire Marshal Senior Inspector Reggie Olmedo nga anaa sa 300,000 pesos ang danyo sa sunog. Mas dako ang danyo sa sunog nga miigo sa Dipolog City tungod kay miabot kini sa 7 million pesos. Matod ni Dipolog City Fire Marshal Chief Inspector Richard Timosa, miulbo ang kayo ni atong Domingo sa tungang gabi sa Luna Street. Nagsugod ang sunog sa Dofels Building ug mikatap sa laing duha ka establishments. Gipakita sa Explosive Ordnance Disposal Mobile Team sa Police Regional Office sa Rehiyon 9 unsaon pag-operate sa usa ka robot nga maoy gamiton paghiling og mga eksplosibo. Ang EOD robot caliber MK3 maoy unang motubag sa mga explosive o bomb alert nga madawat sa kapulisan. Sa gihimong demonstration ni atong Domingo sa Pagadian City Hall Complex, gidemonstrate unsaon sa robot pagsaka sa hagdanan ug unsaon paggamit sa caliber 22 shotgun niini. Ang robot gianggaan og Wayne. Aduna kini gibug-aton nga 90 kilos samtang makaguyod kini og butang nga may timbang hangtod 150 kilos pinaagi sa remote control operation. Mulungtad og 3 ka oras ang baterya sa robot. Matod sa Pangulo sa EOD Mobile Team, Senior Police Officer 1 Jonathan Nodato, usa si Wayne sa 3 ka EOD robots nga gihatag sa US government ug nga destino sa PNP Region 9 sukad wala pa ang Zamboanga City siege. Nagkantidad ang robot og 3 million pesos. Aduna kini built-in camera ug X-ray machine alang sa pag-ila sa butang nga dudahang bomba. Aduna sab kini sound system alang sa instruction og laser water disruptor pagtino sa butang kung bomba ba kini o dili. Ang robot ubanan sa mga K9 dogs atol sa pagtubag ug alarma. Makatabang kini nga malikayan ang pagkakalas ug kinabuhi sa mga pulis kinsa mutubag sa alarma. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab kaninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigo Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.